Tumial akong kaon karon oy. Wa gi disturbo bay. Hangin pa jud kay bay nya. Hindi kay background oh. Mao na pinakalami nga kaon ako kanang bay kay walay mga samukan. Sabay pagkaon ako dagan kayo. Uy. Lami sige kaon ni Juyax may mo tayo. Mangga ug apple. Lami ana oy. Lami kinakwaon ba? Tama gyud. Gutom bunjing. Kawaton na to na. Bunjing kuha? Roger pud busog. Bunjing, unsay plano? Tara, nakaplano na ko. Juyax! Bunjing! Nagunsa man ka diri Bunjing. Ayaw igna mangayo ka. Gwapo jud mo Juyax oy. Gwapo man jud ko since birth. Samot pa jud ka kagwapo Juyax, kumatab kag mangga ug apple. Bantog na din mag-ingon gwapo kay mangayo man day ka. Sige na go Juyax, gutom na gud bunjing Juyax. Gutom, hawa diri oy. Disturbo man imong akong pagkaon. Roger, liputan na kay ako ng examen. Happy. Ayaw, di ma. Lakaw na Bunjing ka. Di man ko mga tagyapon. Hawa diri. Ulit kay si Juyax bay, makabalos lang ko do. Dalang i-adlaw sa kuha. Dalo kayo bay. Sige Juyax, biyan na takaw, dalo man kay ka. Ay, salamat. Makaon na jud tarong ani bay. How did you nang kamot ni mo mukot Roger oy? Alongan dapat pasan juga mukuha no. Tara dalo na to sa landong, tirahon na nato na. Sige na bunjing, am na. Sige na, unsa pa man didugay na ni? Gutom na kayo. Kulot naman bay. Kuha na po ko bay. Asa na kong magkaon bay? Isa mo nakuha to. Kabalo na ko kasi nagkuha. Jaming yung kong Bunjing di ay. Bantay lang mo ron. Daan ko palagi yun. Si Bunjing yung nagkuha ba? Bantay lang juga ron. Pagkaon ni Juyax oy. Boy Bunjing! Uy! Roger! Apil po ka ha? Juyax! Lamig gud kayo mong apple, tamis kayo. Samot na mangga Juyax, tamis gud. Roger! Dagan!